Everybody was kung fu fighting. Ha! In fact, it was a little bit frightening. Yara. Dali. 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 Okay, dali. Sir, Oh, wala ko sa sir. nakisa. Wala manggod. Kibaw ka unsa sa nimo. Wala. Kibaw lagi ka. Wala lagi. Kibaw lagi ka. Unsa man sir? Ngoan ka na nanurja ka. Wala sir, wala man ko to giturjak gud. Unsa man? Ako ra ba tong gihilot? Gilot ra dito mo day. Sir, naganahan ra masad siya. Kanya. Anong naman ko diri? Buhay ako sir. Child abuse. Child abuse. Sir, nisukol man sir. Sukol eh. Sukol na ka. Nisukol sa dako ka. Sir, Sukol sa dibuha. sir, ano iyang kung ipakiya sir? Nalamitan man siya sir. Kuwangan man. Gamay man mo. Sir. Sir. Ay, sir. Di lagi ka buwian. Lagi ana lang lagi ka. Ayaw, sir. Basta ko sir. Sir. Ano ka na? Luya na. Basta ko sir. Hala. Ay, ano ba siya? Hindi siya mutuging pulis. Gano'n niya. May nagparaw ulok ah. Ma! Ma! Oh no. Ale! Ale! Guniti! Ali, wa! Wa! Hey, wa! Yay! Sumbag! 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 Kansita! Buta nito. Mo man ni sige, iya bang bidyo-bidyo. Tulog lalis ni ba? Iya magibutang diri, tanaw mais ko kauban. Sige, butang. Ma! Kung ang ina ay ilaw ng tahanan, ano naman ang kabit? Ikaw ah. Ano na ang kabit, ma? Burn out ng tahanan. Burn out, ikaw. Sagbot. Ha? Ang kabit, sagbot? Dili, wala siya ko kamag yun. Kung ang ina ay ilaw ng tahanan, ano naman ang kabit? Okay, wala siya ko kamag yun. Okay, unsa gani? Unsa man? Saman ang. Saktong answer yun. CR. CR. Ma'am, CR man. Bawal ng tahanan. Dili. Di. Bita ng tahanan. Sige. Di yapon, ha? Emergency light. Okay, so. Emergency light ito, sakto. Ang ina, kay ilaw ng tahanan. Substitution sa light. Emergency light ito, sakto kaysa. Labay ko na emergency light ha. Pundir-pundir wag yun. Punta ko. Go get it better, better. I was broke down to the last down with a chain down to the chain down to the better like a nigga.